karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Rodel, Sabrina, kumusta? nanadi ka? Oo. Kay baho ka. Luoy ko ayo ang mga model sa. Siyan lang isa. Wa tayo mahimo. Mamatay man kitang tao. Oo. Pero di lang unta parehas sa kamatayon ni atong Elsa. Suot lang. Ma'am Sabrina? Oh, Ana. Ma'am, Ngano ka? Annalisa. Uy. Anong itutukan ako, ha? Naunsa man ka? kuan. So sorry, ma'am. Oh. Ana! Naunsa man to sa Ana? Lakaw, susiya. Wala man tuong nahadlok na nagtanaw nato. Sige, pero ikaw nakainom na kagtambal? Humana, ako lang ipahuwi nga akong hilanat. Magpatanaw tingali ta og doktor. Ayaw na, simpleng hilanat lang eh. Lakaw na. Susihan na to sa anak kung naunsa to siya. Oh, Naunsa kaya? Ano? Ay, nagwa man ka mahimutang diha. Ayan sige, magpaso-paso. Unsa ba'y nakahasol ni mo? Kuan, lo. Ay, sa mana? Nakahatod ka ba sa lubong sa babae nga gilabay diha sa hardin? Wa, lo. Ana, Ma'am Sabrina? naunsa man ka? Nganong mura man kag nahadlok nako? Hibit naman na Lisa. Unsa man imong gikahadlukan? Ano nagtapo ka mo din ha? Ana, may nakita ka unsa no? Ana, unsa may mo nakita? Ano sige magagduko? Ana tan-aw nako. Naunsa ka? Ma'am Sabrina? Si Elsa. Ha? Unsa mas Elsa? Patay na si Elsa. Gilubong na siya ganina. Naa siya si imong luyo. Ha? Sa? Ana. Ayaw taw panghadlok dayoy. Manuiwa ko manghadlok. Naa siya si luyo ni Ma'am Sabrina. Nagsigig sunod-sunod di mo, ma'am. Unsa? Ayaw ko pag umidya di Annalisa? Wa ko magkumidya, Manoy. Mao nang ako nakita ron. Ana, nganong nagsunod-sunod man siya nako? Ambot. Kwan, doon na yun ay rason siguro kung ano nagsunod-sunod siya ni Ma'am Sabrina. Wa ko mahibaw. Murag unsa, Ana? Unsa man? Murag siya doon ay gustong ipabuhat ni mo. Unsa? Ana, pamati ha. Dili na si Elsa ang imong nakita. Wa na si Elsa. Hibaw ko. Demonyo ka na. Demonyo. Daotang espiritu na. Oh, sa man to ha? Kapag daw sa hangin, sa kundunggan. May gihonghong siya ni mo, Ma'am Sabrina. Husto na ha? Hunungan na Annalisa. Manoy. Dali, uban ako. Magkatambal ta. Ha? Kinahanglan mawa ng imong sitwasyon nga makakitag demonyo. Dili ako magkaantos nga magtanaw nimo nga magsigig kahadlok nga makakita nila. Manoy. Palangin di madam. Magkatambal ta. Maayo tingali ang gisulti ni Manoy nimo. Sunda siya, Annalisa. Kinahanglang masira na ka ng imong ikatulong mata. Ma'am Mercy? Ay, ayaw pagtuol na ako. Ma'am Clara, ayaw! Madam, ako ni si Ana. Ana, Kinsa man na si Ma'am Clara nga imong gisgutan, madam. nagdamgulan da ko adto. Nihisgot bagog ko ni Clara. Oh, madam. Mihisgot ka. Ay, kalimti. Nagdamgo lang ko. Madam, mananghidot ako nimo. Mupahawa ka na? Nahadlo ka na sa mga maligno ni Inidapita?
Koan, magpatambal ko, madam. Magpatambal ka? Nga naman, nasakit ka? Gusto kong dili na ko makakita mga espiritu, madam. Mao nga akong ipasira kining akong ikatulong mata. Ayaw. Madam, Kung imo ka nang ipasira, dili na nato mahibawan kung unsa may kalihukan sa atong mga kaawayng demonyo. pero madam, dili na ko makaantos ini. Bisag unsa na lang ko makita. Mabuang na ko hapit sa ko mga makita, madam. Ayaw lagi paglakaw. Ayaw kuha akan ng regalo nga naan nimo. Dili na regalo, madam. Tunglo ni! Tunglo! Ah, basta! Ayaw ka nagtangtanga ka ng imong ikatulong mata. Ha? Naunsa mo din, ma? Ana! Hoy! Ana! Carding! Carding, tabang! Carding! Carding! Gusto mo tumusingit? Salamat. Salamat nga dili na labad akong oo. Wa naman sa kong sapa. Unsa man naman? May nang lambas sa pultahan? Sabrina! Sabrina! Ipahilo na siya diri sa sofa. Unya ablihi ang bitana, Carding. Salamat. Ana? Ana? Salamat. Salamat kay nauli, anak. Ayaw ablihi ka ng bintana, Karding! Pero init ka din sa sala. Kung inyo ka ng ablihan, makasuhod ang mga demonyo. Ni asasod ang mga demonyo, ma. Isira ang mga bintana, Karding! Ayaw, Carding! Isira na! Ayaw isira ang bintana, Karding! Rodel! Musupa ka na nako nga imong inahan? Ang salita mo din, he. Nung sa manas ana? Anong inyo man ang kitabang? Giatake siya sa mga demonyo. Nasuko ang mga demonyo tungod anang asawa nimo. Mahimo bang mohilom ka o na, ma? Kitabang bas ana? Ana, salamat ka na uli, anak. Ana. Ko, Carding, pagkuha og tubig. O, ma'am. Usa man nitabo ni ana? taga na sila. Kinsang sila ha, ana? Ha? Basta, daga na sila. Misunod sila ni din sabay, Ma'am Sabrina. Nakaila ka ba nilang tanan? Wa, pero nag-anam na sila kadagan. Og dili ni maayo. Kinsa sila, ana? Ang tangi mong amahan. Oh, Si Adela. Si Elsa. Si Padre Ramon. Og mga karaang mga espiritu. may gibalikan sila. Mga demonyo sila. Og diya sila magtapok sa inyong yuta. Oh, yan ang tubig, ano? Oh, inom na. Papahawa yung taon na si Annalisa. Bantay siya, Karding, ha? Kay basin sudlan nagdaot ang espiritu ug pamatyon kita. Gusto naman. Dali na. Ubanan ta kasi mong karto. Kinsa si Ma'am Clara, madam. Nahadlo ka ni anang Ma'am Clara? Ngano, madam? Unsay Clara ba? Wa ko'y kailang Clara. Rodel, ihatod na ko sa akong kwarto. Oma, papahuwayaon na ninyo si Ana. Gusto kang butangan uon na ng imong sandigan? Oh, Kinsa mo na si Clara, ma? wa ko'y kailang Clara. May kaila ka, ma. Ug nahadlok ka niya. Rodel. Ma'am Sabrina. Ana, gibantayan ta ka nga mo mata. Sorry, ma'am, nga nakatog ko. Nakatuog ka sa kahadlok. Kinahanglang masulbad na kini mga kamatay ining dapita, ana. Ug tabaang niko. Unsaan man, ma'am. Kanang imong mga nakitang espiritu. Makatabang sila. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw
sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!